Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dining atong tulumanon sa kahanginan si UNA, Catechesis on Air, og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Aboy no, adlaw na usab karon nga Martes, no? Sa 22 na kini mga higala sa bulan sa Abril. Oy, on the way mga higala, nagikan na mi sa Cebu ug gani nagsakay na mi karon og V-Hire, no, paingon na sa kining Jinsan. Oh, Jinsan, here we are. Ayan. Pero sa gihapon pa dayon lagi hapon ta mahigala sa ato nga mga buhaton ni ining kamuntuhon, no, kay bisan tuod kung naami karon sa kining lakawan, pero padayon lagi hapon kita kay tungod sa mga technology, mga email nato mahigala mag-unsa na malamang ning atong mga email o dili nato ni gamiton. Ayan, no, nahada, no, may muto na kanatong tanan mga higala. So sa ako nang ginaingon, on the way may mahigala sa Jensan, General Santos City. Okay, no? Binong arita mahigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, ni ining kabuntuhon. Bishop Rafael de la Cruz sa Baguio nanawagan alang sa dugang pag-ampo alang sa mga kabarihan. No? Nanawagan siya sa iyahang mga sakop sa Baguio mahigala ni adtong nakalabay Christmas, no? Nanawagan gid siya nga iampo gyud ang ato tinuod ba gyud ang mahigala. Igalampo biya gid mi kay unang-una daghang kaayong mga problema karon sa atong pangluwas, doon na pa po'y mga tentasyon, doon na pa po'y bugat kaayo nga mga tulubagon. So kinahanglan gyud mi og dugang mga pag-ampo. Bueno, padayon ta mahigala, rin na ta mahigala sa atong Saint of the Day. Saint of the Day. March 20, April 22. Ara, no? Ang ato karong santo walay lain kung dili si Saint Alexander, no? April 22. Kini si Saint Alexander usa kini siya ka martyr, missionary and martyred during the reign of Emperor Marcus Aurelius. Nasakpan ng taon kini mahigala, no? Ang ato ang mga nahauna ka nato nangadakpan ng taon kini ug gani nahimo gid taon silang mga martir. So karong adlaw mahigala gihinumduman na pud nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Alejandro or Saint Alexander. Hala, no, arita mga higala sa ito ang CBCP News, Balitang Simbahan, ni ining kamuntuhon. Humana mga higala. Humana mga higala ang ato ang April 22. Okay, no? Hala, no, padayon na ta rin sa atong catechism proper mga higala. Kumusta naman dahil kanong pulding? Okay, no, arin na ta mga higala sa ato ang another question. Pader, kadungog mamian ang gitawag og disparity of cult. No, sa may pasabot niya na. Kanang disparity of cult, mao kana ang kasal sa Katoliko ug non-Catholic. No, panalitan Muslim, Christians and non-Christians. Ayan, no. Muna siya disparity of cult, Christian and non-Christian. Kadto na may mga kanang gitawag nato og Katoliko kanang Kristiyanos ba unya dili Kristiyanos sa panlitan Muslim, Buddhist tingon niya na mao gyapon ang paagi mahigala sa kining mixed marriage. Mao gyapon na siya, pero ang kini lang sa disparity of cult nga lahi-lahi sila og nationality, lahi-lahi siya og kanang nationality, no, kana bitaw kanang usa may mahigala kana bang Catholic and non-Catholic, kana bang Kristiyanos ug dili Kristiyanos, Katoliko ug dili pangontra sa dili Kristiyanos, kanang bitaw sa ato pa na Buddhist badagway, Muslim badagway. So kung nagpakasal sila pwede,
Pero kinahanglan nga adunay magyahapoy pagtugot gikan sa talahurong Santo Papa. Noon niya musaad gyud gihapon nga dili gyud mobalhin sa laing relihiyon sa iyahang pagka-Muslim ang asawa. Mas maayo pa nga ang Muslim ay magpabunyag kaysa ang asawa may magpabunyag sa Muslim. Kailangan naman na agreement naman na daan. No, aron nga makasal sila bisag dili mobalhin sa Katoliko ang bana. Muna gitawag natong disparity of cult. Ang kuan ba kanang usang ngalan ana kasal sa dili kasal sa Katoliko o sa dili Kristiyano. Yan ang mga disparity of cult. Ano, padayon ta sa tuang mga buhatonon, padawon di ana dayong mga higala sa naman tarong adlaw ni ana mi sa Jensan. Nagsuroy-suroy na mi diri mga higala pagkaninduta sa lugar mga higala, no. Suroy gyud mo diri mga higala so baka lugar mo kay nindot kay pod palahi ba. Manang diri ra mi sa Pilipinas gisamok na kayo mo adto pataglaing lugar magdala-dala patag passport o nya mahal po gayo. Very expensive ingon yan. Okay na, pangutana, padre, piyesta sa among barangay, gausab-usab ang tuig. Ano, gausab-usab ang tuig? Gausab-usab ang pizza. Malibog man mi ani. Well, anyway, fiesta is in honor of the patron saint. Kalagmitan gyud ang fiesta man gyud mahigala kuan man na itulong man na sa kapistahan sa mga santos. So kung mag-usab-usab basig lain dagway gipistahan na kay naarabay kana bang uban nga mag-agad-agad sa chapel leader ang fiesta kay ang chapel leader ra ba pud usahay moingon nga karong tuiga idungan nato sa birthday sa akong apo. Ang karong tuiga ang atong fiesta atong idungan sa ako ang pag-umangkon no. So dili na siya pwede. Bas mayo kung kuan ra na siya kana bang og sa ato pa na private chapel, pero kung community chapel dili na siya pwede muna nga ang sa atong pagtulon ang Katoliko gusto gyud nato nga ang atong ang tanan nga mga kapilya donated gyud aron dili may magbuot-buot ang tag-iya ug sa fiesta kay mo man ay mahitabo labi na ang tag-iya mag-usob-usob na huna-huna karong tuiga ang atong pista i-timing sa birthday sa ako ang apo no. Sunod na po i-timing na po nato sa birthday sa ako ang apuhan madugay makalibog na siya so muna nga kutob sa mahimo ang tambal gyud ana ipa-donate ang kapilya dayong pag donated na makadili na siya makapaturagas o kung siya gibati ng tag-iya kay donated naman no. Pero kung kada sa pwede ra na siya basta private chapel dili community chapel ba magsila ra magpunto kay ilahaman pero community chapel murag dako ng lalis lahi ba murag dako gyud ng lalis kay di man pod mosugot tong uban nga ang kuanra kanang ang chapel leader mo ingon po niya nga muna akong birthday sa ulugon po na to. Madisgrasya. Okay, another question mahigala pader unsa man ning popular religiosity and connected bagid kini sa religious sa pagka-relihiyoso sa katao. Abi no, kining popular religiosity pares mga sacramentals manggod ni. Unya ang mga sacramentals will always lead us to the reception of the holy sacraments. Muna siya, muna nga ato ang gitugot pa ita Santos nga Rosario. No, kuan man na siya kanang popular religiosity. Pero mo kuan na siya, mo lead na into kanabitang reception of the sacraments. Ingon niya na, no? Kaya ang sa ato pa na ang popular religiosity makatabang kanato aron mas bulig-on pag yun ang ato ang religiosity. Ang ato ang devotion sa mga santos o sa misa o dagan panguban. Dili na gani makapa-enhance ang popular religiosity o dugang pang-piety ngadto sa mga kining mga nagbato diini angay ng usbo ng kuana. Palitan ba ang popular religiosity mahimo ng kulto, hindi na hinuon manimba, delikado na siya.
dili gina siya maayo. Okay? Klaro? Pero din na lang ako ito mga higala kay ni ana ba meron sa Jensan. Jensan. Nagkuha namin dire. So pizza ang taro ng adlaw. Pizza 22 na. Ikaduha na kaadlaw sa mo ang pagluling hayaw. Okay? Abi no, din na lang ko nakita kutob mga higala ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga lagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap.